Oy! Tagay kong kinilaw eh. Ha? Tagay kong kinilaw. Nilaw? Dili man niya kuha ang tawon, pre, oy. Ah, nagdala ka niya, ingon ka ganina nga paring joto, tagay ko ba nagdala ko dalang kanaw no, wala jud ko sudat balay, pre. Dili, oy, gipamalihog raman to sa kuha. Dili man to ako ah. Kinsa dito? Nga limpyuhan na nako kay nasa trabaho. Nya karon pangayuan pa ko nimo. Unsaon na to, gamay lamang kayo to. Nagdala ko kanon kay ko sudan lagi. Saon man ni Roman. Tagay ko gamay be. Ay, di lang gud mabal, di ba na mabala sa nagpalimpyo sa imuha nga mga ko gamay. Gamay lang gud. So may maayo ato man. Tagay ko be. Ah, naon na lang ato nga yung mga taban si Ring. Ah, kana. Ha? Anaon lang nako. Oh, sige, gikaon si Ring. Oh, sige. Para ang iring basang indan. Sige, ulata sa ko diha ha. Asa man diron? Na dito sa likod. Naon sa nako, ulata diha ha. Oh, sige. Ah, grabe ni taon na nagpaabot yun sa kuha dayo. Tigaan ko ng sudan. Tigaan ko sudan. Nga mga hayop sa sudan di ay. Salay ko ni Godoy. Mas labid man akong bibig ginoon. Pre! Saan man ron? Pre. Ay! Uy. What? Kanina ako lang pre, katulog lang ko, pre ba? Ha? Tulog na lang ko. Wa nyo ko nimo gitagaan sudan. Saon man ni ron, pre? Uy, gamay ra man kayo ni akong gikilaw, pre. Ginantika nga. Ino na mo ang para ang irig basang inlan. Saon ni? Sa may maayo ani man? Maulam mo ko yung tao na to eh, kay gamay ra man kayo. Ino nimo nga. Ikaon sa iring. Ayaw ina nga at kita gakaon. Na di ra ba makaon ng iring anang ano kinilaw nga kuan, bulinaw. Halang no. Halang ra ba? May sili. Arte pa ng iring nga oy. Sa may maayo ani gud eh. Ay lagi kaon sa iro. Asamot na ng iro eh, magsuka man ng iro ana. Kauno kay duka kanang halang ko. Halang, aslong pa jud. Ina gikaon ako. Ah, mao. Ah, dili pwede na. Ako na lang nagkaon. Ya ikaw manubag dito. Ako. Sige. Ako bahala. Lagi. Yag maabot ron. Amo lang kaon bukuron. Amo na ko kaon. Sa sino may maayo ani man? Ya, ako ay kuan eh, ako ay kasukan eh. Tagaan ko sabaw eh, sabaw lang. Ha? Sabaw lang. Uy, yan mo. Aka na sabaw, di kita mabalan. Sabaw hinuon. Sabaw, di nang balan sabaw. Sige lang sila kay ngitaan lang akong paagi. Oh, sige. Ha? Oh. Ulat lang sa diha ha. Usim ka video-video diha. Relax lang diha. Ayaw kay maula. Karon ka. Kamayar man akong kinilaw in taon. Ay, kulang pa man sa kuha in taon. Ay, yatik-atik man ako to. Pining taon na ani ba? Ngayo man jud. Ah. Kani ah. Di naman ko yung reklamo ni kaya nangayo raman siya. Sabaw nya tag gamay ano unod. Ala na sa ni. Atang yun dito oh. Wa yun lakaw ba? Okay. Ah, naara gyapon. So, maayo ni. Ah, tama ni, hatag na ko ni siya ha. What? Pwede na ni. Ah, pwede na ni. Oh, pre, oh. Pre, pasensya na ka na. Uy, Uy, mauro gina. Anak, unsa? Makasukan ta to. Okay na, oy. Bahin man na sa imo ako tama man nimo daghan imong kanon, nimo sudan gamay. Ulayo. Okay ra man na. Kay para ma-budgeton nimo eh. Kamaya ko ni oy. Ah, okay na, oy. Ya, matur ako. Sino Ay, matur ako? ay, ay. Ikaw nako. Tama na lagi na. Sugod-sugod pa may noong gitigaan na gani ka, ngayo ra man ka. Sige na lang. Sige na lang. Nya, matur ako kay atod pa nako to. Sige na lang. Ha? Salamat kayo na, pre. Tagatangan ako dito kay. Sige. Bahala na ka di ay. Yes, gitigaan ka. Sige na lang, pre. Kaon ako, pre. Sige, kaon na dia. Sige lang. Sige na, kaon na. Kaon ako. Sige, kaon na. Kaon ako, pre, kaya. Maaya eh. Hindi na ba eh. Lami kayo, pre. Hindi ta kayo ba? Ya, atod ako, pre ha. Sige, salamat kayo, pre. Oh, sige. Tingayo kong kinilaw. Pila ra man kabuk ning gihatag isa, duha, tulo, upat, lima ra man taon ka. Nyag gipikas mo gining bulinaw. Tulo ra jud kabuk ning bulinaw de. Ah, matay na unsa man ni pagkauna eh. Gamaya eh. Siya na jud kakaon ako ni. Nami arbong tao eh. Pre? Oh, pre. Balik na. Kawato ko. Murag na ang takluban ni wa. Naakito diri ba? Naakito diri. Asa? Sinada sa kaliro butang. Laman. Asa? Ara! Karon ka. Di ka manghatag ha? Iya, dini. Balos ko. Balos ko. Wala'y tambal ni mo. Bye-bye.